Hey, mga katambay, nakalag na po ka sa akong channel karon. So katong mga karon pa nakalag, subscribe na lang, like and share na lang po kung ginahan. Okay. Dayon, kini akong kantahon karon kining gitawag nilag Hindi Tayo Pwede by The Juans. Ato ni magbisaya version kining titulan nag Sige Rag Kapildi. Para ni sa mga mahiligon og swertres. Okay. Sige out show. Hindi Tayo Pwede by The Juans. Sige Rag Kapildi by Royex. Bisaya version. Para sa mga hiligon sa swertres. Sa makarelate lang ha. Okay. Giingnan ko sa akong mama nga undangan na ning bisyuha. Kay dili gyud sigurado ang ending kay mapurdoy ka. Pero dili gyud patuo, padayon gihapon akong bisyo. Kay basin di ay maswertihan, sa mga problema maoy kasulbaran. Siging compute-compute, siging hiring-hiring, pero ang resulta labihan yung layua. Sige Rag Kapildi, aning swertres istiilman o 3D. Sige Rag Kapildi, lahi ang adlaw, lahi pagyud ang gabi. Maayo na ning undangan, kay pusoy ko permi. Naay time nga kong giundangan, mga maintain wala nagipatdan. Ang resulta nagpanglingo sa ulo, kay nanggawas ang mga numero. Maong nibalik og compute-compute, nibalik og hiring-hiring, pero ang resulta perti gihapong layua. Sige Rag Kapildi, aning swertres istiilman o 3D. Sige Rag Kapildi, lahi ang adlaw, lahi pagyud ang gabi. Maayo na ning undangan, kay pusoy ko permi. Sige Rag Kapildi, sa pagsugod pa lang, sige kabali, usahay pud kay slayran. Maong nakadesisyon kong undangon na lang, undangon na lang, kay sige Rag Kapildi, aning swertres istiilman o 3D. Sige Rag Kapildi, lahing adlaw, lahi pagyud ang gabi. Maayo na ning
undangan kay pusoy ko pirmi. Sige rag kapildi. That's all mga katambay. Pero na mo'y hearing na, pa-comment na lang sa ubos kaya itong abyan. Okay. Woo! That's all. Thank you.